Mga kapuso, dili gyud mawala ang pagsulay sa kinabuhi sa tao. If we believe that tomorrow will be better, we can bear hardship today. Usa kini sa gituuhan sa entrepreneur nga si Miss Chloe Elehino aron makabot ang kalampusan sa kinabuhi. To know more about her story, atong i-welcome si Chloe. Welcome Chloe, din sa At Home with GMA Regional TV. Good morning din po. Okay naman po. Miss Chloe, among nahibaw-an nga ikaw kanhing OFW sa nasod Kuwait ug karon nakapatukod na ka sa imong bagong negosyo dinhi sa Davao City. Di man gyud mawala ang pagsulay sa kinabuhi. Ikaw ba ma'am, unsang mga diskarte ang imong gihimo aron makasurvive taliwala sa mga hagit una nakabot ang kalampusan? Para makasurvive ko sa Kuwait, ma'am, I think ang pinaka maingon jud na ako is ako ang pag part-time is kahit papaano na ako extra income. Kay kung ako ang sweldo lang, ako ang saligan, dili siya enough para makasurvive ko sa Kuwait. So, dili lang isa ka part-time ako ang gibuhat dito. Siguro nakaabot na siya mga 10 nga part-times from catering to tutorial, nag-edit ko thesis before, and until sa nag-online selling ko mga damit, mga pre-love. And even tong lockdown, ma'am, nagabaligya ako og mga plants, naging plantita pud ko. Even nga kabalo ko nga risky siya kasi bawal ang part-time sa Kuwait. But tungod sa imuha ganing kanang panginahanglan, makasurvive ka, so kailangan jud nimo mo diskarte og og mga part-time mga racket. Grabe gid ay ang imuhang pagpaningkamot Miss Chloe just to survive kaniadto sa laing nasod. Kinsabay nahimo nimo Miss Chloe nga inspirasyon aron magpadayon? Ang inspirasyon jud nako para maka-pursue nako og mahimo nako ako ang trabaho sa gawas for that 11 years dito is akong family na matabangan sila financially sa ilahang education, sa ilahang health, especially sa ako ang parents o sa ako ang mga igsoon nga nag-eskwela that time para maka-provide ko sa ilaha og ilahang panginahanglan daily. Siyempre ato ang Ginoo kasi kung wala gid sa iyaha, ma'am, kabalo ko di na ako siya ma-survive for that long time nga pagstay na ako sa gawas. Miss Chloe, human sa 11 ka tuig nga pagtrabaho isip derma nurse sa nasod Kuwait, mibalik ka sa Pilipinas to venture into business. Unsay nakapatukmod nimo ma'am to pursue this? Ang nag-push gid sa ako, ma'am, para mag-business dire is ganing gusto ko mag-expand. Although kabalo ko na nakoy business dito sa Kuwait, gusto na ako nga ma-experience po sa mga Pilipino, especially sa taga Davao, ang akong na-provide na services dito sa gawas. And I know, kabalo ko nga makaya na ako siya i-expand pa, and at the same time, maka-provide po ko og jobs sa mga tao dire, especially sa ako ang mga relatives or sa mga friends na ako nga nag-need og job. Alright, ning baguhay lang Miss Chloe, nag-open ka sa imuhang business. Unsa ba ang mga challenges nga imuhang na-encounter to put up this business? Ug unsa pud ba ang mga adjustment nga imuhang nasinatian sukad dugay-dugay sab nga mipuyo ka sa laing nasod? Na-plan na ako ang business, ma'am, actually last year pa, October. But even nga nakahimo kong business plan, pag abot na ako diri tungod kay pila ko katuig, wala na kabalik, and wala na ako kabalo sa ilahang rules gani diri. So akong adjustment sa pag-process sa papers kasi nagamano-mano jud ko og ng asikaso, ang pila, ang ulan, init ug ang change sa weather diri from weather sa Kuwait, isa jud ka factor murag usahay kapuyan nako. And even sa pag-set up namo sa kaning nga location, giagihan jud mig baha. Actually nabahaan mi, but even sa ako ang mga staff, marag nag-struggle pud ko og pangita sa staff nako, pagpangita sa location nga gusto nako nga sentro siya sa Davao. So yes, ma'am, mo to siya. Makabilib gud kayo imuhang journey sa kinabuhi Miss Chloe ug maka-inspire. And for sure, ang mga kapuso viewers nato, andam nga maminaw sa imuhang advice o inspirational message. Go ahead, ma'am. As a business owner na karon, consistency siguro, Ma'am Jandy, na kung na kay gusto himuon, kung passionate ka sa imuhang ginabuhat, dapat po apilan nimo siya og hard work every day, baskin kapoy ka, baskin stress ka,
himuon gyapon nimo ang imuhang trabaho, and it is a must gyud nga i-separate nato ang ato ang personal and business para mahimo nato atong trabaho. So regardless pa kung naatay mga struggles sa atong personal life, kailangan himuon nato og maging focus ta sa ato ang trabaho. And isa pa nga thing, when it comes to putting sa business, ang imuhang personal money and I think ang imuhang business money should be separated talaga kay para matrack ninyo ang inyong business. Alright, Miss Chloe, it's our pleasure to have you here sa atong programa. Salamat and continue inspiring others po. Thank you po. Thank you, Miss Jandy. Kini ang At Home with GMA Regional TV.